Ngabay. Banat na po. Atong sasawa no. Tapos sa atong sudan ron, sinog mga baboy. Kung sa dugayan mga bay. Kumbati na. May kanin baboy mga bay. Yeah, oh. Kasama mo ba yun? Ha? Sinog ba? Ano kang baboy mo bay? Hindi pa. Kumbati. Sabi ka lang sa baboy mo bay. Ano lang? Baboy? Okay na? Yung dali mo bay. Ano? Kung po kayo nakatilaw mo bay. Aron ba siya bagus ini ka tilo mga bay? Lami kayo Ini- baboy mo bay. Sinog ka bitaw? Ano? Ano? Lami kayo mga bay. Dahil, nagba na baboy. Agoy ka naman ang mabay. Bel, na. Lamig ka mo kaon ng mabay. Tapos chili. Bel. Lamig ang mabay. Kumpatihan ninyo. Kumain. Udok mo bay. Ha? Kumain yung tali mo bay. Kere. Ilan na rin? Ako ibili nila para makahunat po sila. Punta nyo. Oh, salamat, salamat. Mas main ko. Watching. Salamat ba? Ayan. Bye. Watching. Bye. Lamig ka mo bay. Punta nyo na.